lagi na. Pamahaw, guys. On the finish. Bagong luto pa to, guys. Yes. Naray mong bag. Asa mong bag? Bagong laban niyang bag. Pagaling na din. Ba? Isko lang kayo, guys. May bisita kami karon. Ano ang dala jacket, me? Basta. Sige na, padali na. Bakaw na si Mimi, guys. Call na siya. Ano na siya makaon din na kwarta din niya, Jis. Pagdali na. Halitas na laban. Hi guys, good morning. Karon guys, magbayad ko sa kuryente kay mga putlan niya pa. Nagapitan pa ako din niya ni Mother kay may nagjuna. Photo ra ba din sila dito guys, why karanghid. Bye-bye! Bye-bye dong! Kuya, abre akong sakyan guys. Bye-bye do! Pitay lalilin guys. Kasi abre yung helmet. Agi kan? Dili na ako dala, pero kami best friend.
Kami best friend. Hi guys, may to nata sa Minute Burger. Sa una di ay. Di na din yung Minute Burger guys. Kuha na din yan. Sa'yo ngalan na din eh. Nanay ngalan. De. Minute Burger ni Dani sa una guys. Dani ko nagtrabaho sa una. Pero karon dili na ni Minute Burger. Panggads snack house. Di magkaklaro guys. Ay. Panggads snack house. Mura na, masarap pa. Thanks. Di na Minute Burger ang halan guys. Oy. Saan ang halan? Snack house na. Thank God. Snack house. Tapos si Saysay Dani, ika na sa skulahan. Daw na si Lele, nagkuha na siya sa order. Luto to sa order guys. Kay pauna ni karong taon-taon. Siopaw. Dili na ako na baligyan na ni guys. Kuha na. Siopaw. Tempura. Mix na. Siomay. Mix na. Sa una, Minute Burger ni siya. Akong sweldo sa una dani guys, 150 ra. 2021 kung nagtrabaho dani. Kuan, kanang saingan eh. Pag mag-overtime, muna mag 180. Pero wala overtime, 150 ra gid siya. 8 hours. Na karon dili na siya Minute Burger. Ipulihan na siya kay Mingaw daw. Mingaw to Minute Burger na dani. Mingaw na daw. Ganito ako sa una na ni pagsugod na 100. Pag training na ko guys, 100. Wala ka sinana. Ito ang magtulo, 100. 100 na magyapon ako training dani. Pagkuan isa biasa ko katuig dani nagkuan trabaho. Pagkuan kanang nag-increase na siya ang 100 pag di na trainee 150 o mag-overtime ka 180 o yung akong plate isa motor kaya wala man yung motor sa una akong plate pagtugbong 40 niya pagpangas kung magpangas kay gabi na 100 akong 180 masobrahan ng 40 ay lagi kansi kayo sa tanan basta paan. Mahal sa Malagi. Agwanta ta kay kuan. Say na yun, may mga kabante na say. Kabante nga ito. Di ka mo nag-buds ko rin kitang tao dito eh. Grabe nga tao. Tingputol man good. Nag-June na ba? Karon ang gawasos, karon pa ko nakagbat sa tao nga. Puno kay sa gawas, puno kay sa sulod. Ako na tayo. Subong ko gun. Dagdag mo yung tao doon. Hasta diya karon pag-agi na ko, dagan niya pong kitao. Ay, di ka nakapalisayan eh. Di ka na. Nakatuhog talisayan kay... Dapat ka nagpangasa ka? Ha? Dapat ka nagpangasa ka? Dapat ka nagpangasa. Wala naman ako nausap na akong plano. Nagpangas naman tako niya. Nakatuhog ng talisayan. May paswerte guys so. Pangamay sa customer. Pangamay di bateri nila. Ay bateri gid ay. Bateri gid siya. Pangas ako karon totoo guys. Iya. Narekusyon ko na ng kuya. Mag-shumay ta guys. Napatay sobra sa pamasahe. Mga kwarta guys. Hindi ko mayroon na sweldo. Ako, kuan. Botok. Libo kapin. Kasi na tayo mayroon ninyo si Kulinti guys. 400. Baka na po yung Kulinti na.
Rice cooker, baya daw heater. Ang kami din, imigres cooker. Ambot lang. Ilang siomay? Nagtag siomay guys. Siomay kaya? Sana, all, mag-ibre. Alisod po, ako rin magkaon. Ako nagtitiyon dani napay kuan. Sana, all, mag-ibre. Napadayang Mag-ibre siya, guys. Nasa price. siomay ako. If you want price, Pwede fried. bread with siya, guys. Lami man ko fried. Bread with siya. Duha ka siomay. Na may sobra sa akong pamasahe guys. Ay, duha ko na dakuan kay nagsik. Kintoy man akong gisakyan niya. Nagtubil ako 100. Kabilan ako motor ni Raymond sa 100. Ay, sana, all, magkaroon atong dasal. Di wata na dakuan sa kuan. Wata na dakuan sa pamasahe. Kaya kung nag-try ka pa ko dito, katong 100, di ito igo. Munang nagtubil kami ni Kintoy sa 100. Nagluto na si Lilin sa atong order nga siomay guys. Guys, ay nasa isman guys. Parang natin tayo upload. Pang-bahan kita isman guys. Kaya para di ginawala itong upload. Kaya huwag na isman. Di man ito naka-video. O di. Huwag na upload. Video. Gamito na po sa itong Mindtech. Pila ka order? Duha. Sa flavor. Unsay flavor? Unsay flavor daw guys. Buto pa ko kay. Luto na ni Lilin atong order guys. Okay, buto na. Ay, orderon kanya. Naluto na atong order guys. Saan na siya guys. Cuma gusto sa halang. Butang ni sa halang. Adi? Alam na to? Yan naman, lain siya. Alam na. Saan dito siya? Pero na siya mga sagot-sagot dito. Kasi naging mo anak. Ako ba? Ako ba? Ay mo sa tuyo ra? Butang niya, ituyo sa atong bayad guys. Sukli ni sa atong pamasahe guys. Mga ito yung snack. Wala naman siya may tuyo man siya. Hmm. Nalaman siya yung magsiyas guys. Kaya tuyo man siya naman siya. Ah, Hindi na wala. Nunod to kalamansi na siya. di na kinalaki ng kalamansi di ay. Oo, hindi na siya kinalag ka magsilis kay tuyo man siya naman siya. Ano Tuyo yung order mansi ma? na guys. Naray mo say. Mag soft drinks ka ma? Di na, kaya wanay budget. Order ma. Wanay budget. Ang mansilis. Hindi na, lagi nunod to kalamansi na because the tuyo is with kalamansi na siya. Muna itong paniod to karon guys. Ang toyo, nanay ka man, kay, ang anong toyo, toyo manse na na siya toyo o manse, i-mix na na ang toyo manse. So, no need to kalamansi na. Ako, ako, Kita sa isa og kalamansi. Kalamansi. nasa halin guys, dili na ito mauwaw ni sa tag-iya. Dili na ito mauwaw sa tag-iya guys, kana na ito yung halin. So, na iwas di ay. Kasi natabot ang tag-iya sa order. Launa na. Ito na yung diwaso na ito order guys. Wala kami pa ni Orto. Ay wala pa kami dad inilang langsa pa ni Orto.
Agaturan na kanirere. Ayun, balik ko sa karton. Ito sa marino. Kapag mo sa sakot, marino ko siya. Ayun na lang, ano si ate ko hapon. Ano yung bibig sa pinag-ibig? May snacks yan? Ah, sige. Naman ay nakakonti ay. Snack tare. Ito mo na may pangko. Wala. Uli na ko na ni. Yung tao. Natulog kung siya. Ato ko sa isayan. Actually, nagsutan sa ito. Hi guys, may hapon. So, nakaulit ako gikan nagbayad sa kuryente guys niya. Ako din nila ning kuanan kay mga buno ko. Ako ning abunuhan na ni guys, pero ako sa hawanan ang punuan. Okay. May nang hawan ang ato abunuhan. Naghapit ko tos tindahan ni Lilin guys. Ningaw yung tindahan kay dili ang pangitawon sa mga tao burger manggod. Nandan manggod tulad to nga minute burger. Nang nay tao mangita palaw. Wala sila naana datong siumay datong baligya do siupaw. Ko na itong durian guys. Ako lang di ko na ng punuan karong pagpangabono. Limpyo ang punuan. Daw habukan ko sa guys na ako abunuhan. Ako lang hawanan daan. Limpyo na guys. Habukan pa man na siya guys. Tingin sa ta sa isa. Huwag man ako manghaling kay. Isa na halingan na na. Dali kay kuha ng sagbot tungod kay inita. Ay inita, wana. Ang dali kalabong. Kada na ko na ni paghabok, ako ning hawanan daan ang punuan kaya ron hilo. Ang mag-abono ko, yun ang hawan pinagpunuan guys. So, ito na ang hawan. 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 Ito na ang hawan
daig na ni kapinatong durian guys. Wala akong purok na hilamunay. Bot, sabay na kuha. Dana guys, balhin sa tapikas. Laya na oh. Kaya na nga siya sunugon. Pero ugma pa na sunugon guys. Oh, dihawa na guys. Yan na nakakuan guys sa itong paghinlo sa itong durian. Katong nagtugihalingan nato ni Alan. Nata sa kuan ubos.
Dili nito ni mahurot karong paghawan. Pero magamay-gamayan. Dili na ito ni mahuman paghawan karon guys. Kulang man itong cellphone. Ano? Hawa na guys. Hawa na ang punuan. Ugma na pa mga bonusad. Pinunuan ko na paghawan guys kay habukan pa na ko na bunuhan. Bahawan na. Dagko na guys. Dagko na itong durian. Hawan na. Nahinayon raman nato na guys. Di man na nato biglaon ng trabaho kay ang sad niya kuan. Paghangak undangan. Oh. Nanara mo guna, di ba? Kay ato man akaw galingon di man okay rag. Dili na ato kay pagabot sa oras na patam undang. Kita paghangak na undangan. Taw hangak magid bitaw guys. Nang undangan na to guys. Okay. Manahig silong pa.